Mateo 27. Sayo sa buntag ang kanang kadagkuan sa mga pari ug ang mga namunuan sa mga Hudeo nagplano sa pagpatay kang Jesus. Gigapos nila siya o gitugyan ngadto kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Sa pagkakita ni Judas, ang traidor, nga si Jesus ilang patyon, nagbaso siya o giuli niya ang katluan kasalapi ngadto sa kadagkuan sa mga pari o sa mga pangulo sa mga Hudeo. Mingon siya kanila, nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo sa tawo nga walay sala. Sila mitubag kaniya, unsa may labot namo niya na imo na kanang tulubagon. Unya, gipanglapay ni Judas ang salapi didto sa templo o mibiya kanila. Unya, milakaw siya o naghikog. Gipamunit sa kadagkuan sa mapari ang salapi o miingon sila, salapi kini nga bayad sa kinabuhi ug supak sa atong balaod ang pagtibig niini sa panudlanan sa templo. Tapos nila kuawyuni, gigamit nila ang salapi pagpalit sa uma, sa mamumuhat o kulon aron himuon kini nga lubnganan sa mga langyang. Busa kadtong umaha ginganlag uma nga gibayrag dugo hangtod karon. Busa natuman ang giingon ni Propeta Jeremias. Kikuha nila ang katloan kasalapi, ang kantidad nga giuyunan sa mga tawo sa Israel nga maoy gibayad sa pagpalit kaniya. Gigamit nila kini aron pagpalit sa uma, sa mamumuhat ug kulon sumala sa gisugo sa Ginoo kanako. Si Jesus nagtindog atubangan sa Romanhong gobernador o gipapatanan siya sa gobernador. Ikaw ba ang hari sa mga Hudeo? Si Jesus mitubag, gisulti nimo. Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mapari o sa mga punuan sa mga Hudeo. Busa mingon si Pilato kaniya, wala ka ba makadungog sa tanan nilang mga sumbong bato kanimo? Apan wala motubag si Jesus bisag usa kapulong. Busa natingala pag-ayo ang gobernador. Matag kasaulugan sa pagsaylo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tawo. Niadtong panahon na may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagkatigom na ang mga tawo, nangutana si Pilato kanila, kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas? Nangutana si Pilato niini kay nasayod man siya nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon, ayaw paghilabti ka ng tawhana nga walay sala, kay nasamok ako pag-ayo tungod sa akong damgo mahitungod kaniya. Gidani sa kadagkuan sa mga pari o sa mga pangulo sa mga Hudeo ang mga tawo sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas o ipapatay si Jesus. Unya, nangutana pag-usab ang gobernador kanila, kinsa man ining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag, si Barabas. Si Pilato nangutana kanila, unya, unsa may akong buhaton kang Jesus nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag, ilansang sa krus. Unsa may iyang sala nangutana si Pilato? Apan sa makusog nga tingog naninggit sila, ilansang siya sa krus. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo ug malagmit mahitabo ang dakong kagubot,
Mikuha siya tubig og nang hunaw at tubangan sa mga tawo og miingon, wala ako'y labot sa dugo niining tawhana, inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tawo nanubag kaniya. Kami ug ang among mga anak mao'y datugi sa silot sa iyang dugo. Unya gibuhian ni Pilato si Barrabas apan gipalatos niya si Jesus o gitugyan aron ilansang sa krus. Unya gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato o gobernador o didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihibuan nila si Jesus sa iyang bisti o gisuluban sa bisting dagtong pula. O naghimo sila korona gikan sa mga sangang tunokon o gipahaom nila kini sa iyang ulo. Gipakukta nila sa iyang tuong kamot ang usa ka bugang nang luhod sila sa iyang atubangan o gibugal-bulgalan siya. Niingon sila, mabuhi ang hari sa mga Hudeo. Unya gilud-an nila siya o gikuha nila ang lipak o gibunaw sa iyang ulo. Human nila bugal-bugali si Jesus, gihukasan nila siya sa bisting dagtong pula o gisuluban sa iyang kaugalingong bisti, unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene o gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Unya miabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera. Didto ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon apan tapos niya tilawi kini wala siya moinom niini. Unya gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Tapos naglingkod sila ug nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo gibutang nila ang karatula sa sumbong, batok kaniya. Mao kini si Jesus ang hari sa mga Hudeo. Unya tupad kang Jesus gilansang nila sa laing duha ka krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay nagpanglingo o gibebiay nila si Jesus. Ikaw ba kadtong muguba sa templo o mutugod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon o kanaog sa krus. Gibugal-bugalan usab siya sa kadagpuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga namunuan sa mga Hudeo. Sila miingon, giluwas niya ang uban apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Kung tinuod nga siya ang hari sa Israel, kinahanglan manaog siya sa krus karon dayon aron mutuo kita kaniya. Misalig siya nga ubanan siya sa Dios ug miingon nga siya anak sa Dios. Tan-awon na kuno nato kung luwason ba siya sa Dios karon. Og bisan ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya mibiay usab kaniya. Sa pagkautong tutok mitabon sa tibuok yuta ang kangit-ngit nga milungtad og 3 ka oras. Og sa pagkaalas 3 sa hapon mituaw si Jesus. Eli, Eli lama sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang ubang mga tao nga nagbarog dito nakadungog kaniya og miingon sila. Nagtawag siya kang Elias.
Diha-diha usa kanila ang midagan aron pagkuhag espongha nga iyang gihumod sa baratuhong binon o gitaod sa tumoy sa usa ka bugang o gitunol ngadto kang Hesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, ayaw una, tan-awon nato kung manhiba si Elias aron pagluwas kaniya. Unya si Jesus misinggit pag-usab o namatay. Unya ang tabil sa templo gikan sa taas ngadto sa ubos. Nauyog ang yuta o nangapikas ang mga bato. Ang mga lubnganan nangaabli og daghan sa nangamatay na nga katawhan sa Dios ang nangabanhaw o nanggula sa ilang lubnganan. Miadto sila sa balang syudad human mabanhaw si Jesus o didto nakit-an sila sa daghang mga tawo. Sa diha nga ang opisyal o ang iyang mga sundalo nga nagbantay kang Jesus nakamatikod sa linog o sa tanan nga nahitabo nanghadlok sila pag-ayo og miingon, siya gayud ang anak sa Dios. Sa dili layo kaayo didtoy daghang babaye nga nagtan-aw, nag-alagad sila kang Jesus ug mikuyog kaniya gikan sa Galilea. Uban kanila mao si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose ug ang asawa ni Zebedeo. Sa pagkangit-ngit na miabot si Jose nga taga Arimathea. Adunahan siya ug usa-usab ka sumusunod ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus ug mimando si Pilato nga ipahatag kini kaniya. Busa gikuha kini ni Jose o giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino. Gipahimutang niya kini sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang gilungag diha sa usa ka dako kaayong bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron isira sa pultahan sa lubnganan ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Pagkasunod adlaw nga mao ang adlawng igpapahulay, ang kadaguan sa mga pari ug ang mga Pariseo nakikita kang Pilato. Mingon sila, Sir, nahinumdum kami nga sa buhi pa kadtong bakakon, miingon siya. Mabanhaw ako sa ikatulo ka adlaw. Busa pabantayi pag-ayo ang lubong hangtod sa ikatulo ka adlaw aron dili makawat sa iyang mga tinun-an ang iyang lawas o managwalon nga nabanhaw siya. Kining ulahing bakak mahimuon niyang mas dautan kaysa unang bakak. Busa mingon si Pilato kanila, pagdala kamo gwardiya o gwardiyahin ninyo pag-ayo ang iyang lubong. Busa nang lakaw sila og aron pagsiguro nga walay makahilabot sa lubong, ilang gipalig-unan ang sira sa lubong o gipagwardiyahan.